Niningtag na atong tun-an igsoon ang katapusang pito kampak sa Dios o ang pito kakapungot sa Dios. Ano sa aman ibubo ang katapusang pito kahampak sa Dios? Sa dili pa niya ibubo ang hampak sa Dios, sumala pa diri sa Pinadayag 22 bersikulo 11, ang dili matarong magdili matarong gyapon siya. Ug ang mahugaw magmahugaw gyapon siya. Ug ang matarong magmatarong gyapon siya. Ug ang balaan magbalaan gyapon siya. Nagpasabot igsoon kung unsa ang imong naandan nga binuhatan, magpabili na ka diha. Kung nagpabilin kang matarong, matarong na ka. Nagpabilin kang mahugaw, mahugaw gyapon ka. Kung nagpabilin ka nga balaan, balaan gyapon ka. Nagpasabot nga sirado na ang imong desisyon. Ug sa pagsugod sa katapusang pito kahampak, unsa dayon ang may tabo? Sa dili pa ibubo sa Dios ang katapusan niyang pito kahampak, ang buhaton una niya sumala pa diri sa Mateo 25 bersikulo 32 ug 33, pagalainon sa Dios ang matarong ug dautan sama sa magbalantay ug karnero ug kanding nga naglain sa karnero ug naglain sa kanding. Ingon niya na ang buhaton sa Dios. Unsay buhaton sa Dios alang sa mga matarong sulod sa katapusang pito kahampak? Unsa may buhaton sa Dios? Sumala diha igsoon sa Isaias kapitulo 4 bersikulo 6 ug Isaias 26 bersikulo 20, ang Dios magandam kanila lugar nga salipdanan ulo na. Andaman sa Ginoo igsoon ang mga matarong ug lugar o salipdanan sa diha nga iyang ipahamtang ang iyang kapungot. Unsa pa gyud ang buhaton sa Dios? Sumala diha sa Salmo 91 bersikulo 10 ug 11, nagaingon diha, magpadala siya sa iyang manulunda pagluwas kanila. So ang manulunda igsoon ipadala sa Dios aron luwason sila, aron ilahang tapukon o masulod sila sa proteksyon sa Dios nga giandam nga luna. Dayon, unsa may mahitabo sa mga dautan sulod sa katapusang pito kahampak? Unsa may mahitabo? Kung magpabilin ka nga gahi kag ulo, pabilin ka nga di ka magpabadlong sa unsa imong ginabuhat bisan og sukuhi sa buhat sa Dios, sumala diri igsoon sa Pinadayag 16 ang kapungot sa Dios iyang ipahamtang ug mao kani siya ang pito ka mga hampak. Mato diri sa bersikulo 1 sa Pinadayag 16, ang Dios magbubo kanila sa kaisog sa iyang kasuko sa pito kahampak nga mao kini. Una, sa bersikulo 2, malala nga samad. Mao kana siya ang kabahong gikan sa imong tiil hangtod sa imong ulo. Maigo kanya ng hampak kung nagpabilin kang magmagahi sa imong ulo nga sukwahi sa pagtulon-an sa Ginoo. Ikaduha, ang dagat mahimong sama sa dugo sa mga patayng tawo. So naigo ka sa kabahong ug ang dagat igsoon himuon pagyud sa Dios nga dugo. So kining mga butang diri sa kalibutan wala gini siya kapuslanan. Nagpaila lang gini siya nga lumalabay lamang. Unsaon naman nato napapangisda niya ng panahon na nga ang dagat mahimo mang dugo, no? Niya ginuka-nuka pagyud ka. Gawas lang kung anaa ka sa pundok sa matarong nga nagsunod sa kabubuton sa Dios. Mao lang ikaduha igsoon, ang dagat mahimong sama sa dugo sa mga patayng tao. Og ikatulo diha sa bersikulo 4, mga suba nga tuburan sa tubig mahimong dugo. Ang tubig nga dagat nahimong dugo, karon ang ikatulo, ang suba na sad ug ang tuburan mahimong dugo. Muna nay problema ron kung usaon nato pagkabuo og tubig ug ilim nun. Kung dautan ka igsoon, wa gid kay maimnan. Kung matarong ka, ang Dios nag-andam na niya luna. Di gid kanya pasagdahan kung anaa ka sa linya sa matarong. Apan kung anaa ka sa linya sa mga dautan, mga dili matarong, mga gahi og ulo, maapil gyud nining hampak sa Dios. Maglisod gyud og buhi sa ilang kaugalingon. Kaya wala na sila mainom, dili nakaligo, yagi kabahong pagyud, dagkag mga nuka-nuka, no? Di pagyud makapangisda na. Unay makaon. Ug ang ikaupat, diri sa bersikulo 9, 8 ug 9, ang adlaw gihagtagan og gahom sa pagsunog sa mga tawo.
karon ang kainit karon makaya-kaya pa. Kini nining taknaa, inigbubo na sa Ginoo siyang kapungot. Ang tao ay igsoon mapagod, masunog, nga pagod sila. Bisan og nangandoy sila kamatay, di pa gid sila mamatay. Kay gituyo na sa Dios igsoon nga ipahamtang kanila ang iyang kapungot aron makahinuklog sila nga ang kapungot sa Dios matuod, tinud-anay. Kung dili ka seryoso karon, ang kapungot sa Dios seryoso na. Muna nga seryosohon ginato tong pagpangalagad. Dayon ang ikalima sa bersikulo 10 ug 11. Kangit-ngit mo tabon sa tibuok yuta. So kining solar eclipse nga may tabo na to karon, so sama-sama ni siya. Pero diri ang mga igsoon, doon na ni mga nagkatago nga mga kahulugan. Kining kangit-ngit nga mutabon sa kayutaan, mao ni siya ang mga bakak nga mga doktrina nga ipatigbabaw sa tawo. Ug ang ikaunom, ang paghubas sa suba sa Euphrates magmando ngadto sa Armageddon. Simbolo kanhon gyapon ni siya o simbolik gyapon ni siya nga pagyabo sa unom ka hampak sa Dios. Nga diin mao na ni siya ang mga tawo nga nakaamgo sa ilahang sayop niya, magmahay ni sila nga nailad di ay sila sa maong nga yawa o doktrina nga gikan sa yawa, ug mao kana siya ang mga gidadala nga doktrina gikan sa pagano. Mailad sila. Mao na nga ang ilang buhaton, sulungon nila ang katawan sa Dios, kauban nila ang demonyo ug ang mga yawa, ug ang mga katawan usab sa Dios, kauban nila ang manrunda, ug nag-uban usab kanila ug naggiya ang Dios. Mo ning ninintak na gitawag ni sa Armageddon. Ug ang kapito nga ipahamtang sa Dios, mao kini siya ang mabasa nato sa Pinadayag 16, 17 ug 21. Mao kini siya ang pagtapos sa tanang butang yutan-on. Dunay dako nga linog, dunay dako nga tungod sa dako nga tingog mga igsoon nga moingon nga natapos na ang tanan. Mao kini siya ang pagbalik sa Ginoo gikan sa kanginan niya nga tingog. Dunay dako nga linog, kusog kayo. Wala pay sama nini nga kakusog nga linog. May tabo diri sa kalibutan nga linog nga sama sa hubog nga nagsumparay. O ang mga gingharian o mga lungsod o mga nasod matunga sa katulo ka bahin. Ingon ana kakusog ang linog. O kay katapusan diha magpaulan pagyud ang Dios og ice nga tag 50 ka kilo. Una nga kung linya ka sa dautan, linya ka sa mga gahig ulo nga dili matinuon diha sa sugo sa Dios, maapil gid niya na ang hampak. Kinsa may makakaya niya ng 50 ka kilo nga ice nga mahulog gikan sa langit. Bugat kinaigsoon. Muna niya nang panahon na mausab na siya ang pagbalik sa Ginoo. Muna usab niya na ang taknaa nga din ang Dios mobalik na nga magahari. Karon kay nasawi man tang ang Dios magpamtang siyang kapungot. Unsa man atong buhaton? Matud pa digson unsay pasidaan nga gihatag kanato aron mahilikay ning mga hampak sa Dios. Sumala diri sa 2 Pedro 3:14, magmakugihon, walay buling ug walay kasaway. Magmakugihon ta nga di ta mahikaplagan sa Dios inigbalik niya nga walay buling ug walay ikasaway.